Maayong adlaw diha my friend. Gusto ba ka maligo sa hot spring o gusto pud ba ka maligo sa falls? Tara, ubani ko og atong i-explore ang 2-in-1 nga resort, ang Pangyan Falls and Hot Spring Resort. Kung gikan ka sa Mati City, 25 to 30 minutes imong biyahon, maabot na nimo ning area. Kani nga falls ug hot spring nahimutang sa barangay Don Mariano Marcos, munisipyo sa Lupon. Pero sa Mati Maragusan Road nimo ni siya agion. Dali ra maabot ang area kay sementado naman ang pagpadulong dito. Naay signage sa kanto maong makabantay ka kung naabot na ka. Pag abot nimo sa area, mubayad ka og 20 pesos nga entrance fee ug pwede pud ka magpalit og mga pagkaon or mga soft drinks kay naara may tindahan sa entrance. Sa pagsulod nimo, agaw pansin dayon ang Little Lagoons sa left side. Mao kini ang hot spring diring dapita. Clear kaayo ang tubig, unlike sa sapa or falls, diring dapita init ang tubig pero dili pud siya makapaso. Pagkahuman, giadto nako ang ginatawag nila nga busay or ang main falls. Naay maagian padulong didto pero extra careful lang pag abot sa mga hagdan kay isa lang ka tao at a time ang makaagi. Pero pag abot nimo sa taas, ma-amaze gyud ka sa rock formation ug sa mismong falls. Kanang fog sa iyang palibot nagahatag og cooling effect inubanan sa mga dagkong kahoy sa kilid. Nice kaayo maligo diri. O bugnaw og nindot magkuha og pictures diri. O kung dili nimo kaya ang kabugnaw sa falls, naara pud kay option nga moadto sa hot spring. Na-amaze ko sa 2-in-1 nga experience nga gihatag sa lugar. Dili ka mahayan ang pag-explore nato diri. O kung gusto wag 2-in-1 nga resort, hapit na diri sa Don Mariano Marcos sa Pangyan Falls and Hot Spring Resort.